kamay yung tanan mga boss no. Mo din ni continuation sa mo ang party. So wala kabalo gikan mi nga ligog swimming pool. Nangaon mig star bread og juice nga pineapple. Kaso lang nireklamo akong bisita. Wala man iklaro si Busing, oy, nangimbitaw niya Starbird ra. Pagkadungog na ko ato gipahato dayon ako akong order. Wala na ko ni dayog palit og lechon kay mura namang gudkog na pulan. Anyway, atuan na ning ampuan para makakauna ta paghuman. Emosyonal kayo ning nagampo sa lamisa kay nihilak na. Si Troy og sa TGG na tingala kay wala man unta na siya giunsa. Pag humagampo, i-distribute din ng mga plato para makakauna diritso. Kailangan sa may mga ondridaan kay namang gud may parlor games paghuman. Okay, ikaw te, okay. Aw, abi na ko mo reklamo na pud ba kay walay litson. Unya karon kay human naman may kaon mo proceed namin sa parlor games. Kailangan i-pair lang nimo sila pagbutang para 500 dayon. Ngi, kasan ka? Ano ang senyo natamini kayo? Abi kay naka-answer ko tikasa na diretso. Naon sa day mo? Mali. Mali. Ay mo katingala nga ni Apple pa kudra kay kailangan manggud na para patas ba. Puskan! Ana rugod ka simple ni nga games pag matagnaan ni mo idi 500 diretso. Mali. Atayan ni sa TGG naglibog na mahinoon kung asa ibutang. Pero basig nagtuo mo nga kami kamera. Gipang apil po nako sila para dili magmahay. Kabalo mo sayon raman ng taning dula pero natingala lang ko ba nga nung naglibog-libog man ni sila. Proceed tag hip hip hooray be basig makaya kaniha siya rog di madaog nga ang choices duhara. Ile premyo? 2,000. O sige na atuan ang sugdan. Simple ra magud ang mechanics sa ni nga game. Ayo lang mo palin lang sa ako ang aksyon. Pag moingon kog hip-hip, moingon kag hooray. Siyempre taas imong kamot. Unya pag moingon kog hooray, moingon na po kag hip-hip. Ubos imong kamot. Sa kaduway-dugay na magdinulan, hawod na sila mo nang kailangan na lang humpiangon kung kinsay mo daog sa ilaha. Grabe kirig-kirig si Uncle oh. Anyway, after proceed namin sa exchange gift. Simple ragod kayo, dapat dili lang maubos sa 500 ang isulod nimo sa regalo. Dapat pwede magamit sa lalaki, pwede magamit sa babae, pwede pud magamit sa balay. Unya ka na, igo na lang minang hatag kay human naman magbinunotay. Pagkabri na mo ang uban nakadawat og habol, unyang uban habol na pod. Kay hana kay Jack Daniel. Aw hayahay. Wow. After diri namin sa mong last part ang video kay. Paminawar gud ninyo kung unsa mo kanta sa Tivag I Love You by Celine Dion. Ug dari nakula kasabot sa akong gibati. Dili pa man unta ko hubog pero murag kailangan ako matulog.